Higpitan pag-usab sa Talisay City Police ang pagpatuman sa discipline zone sa mga barangay sa poblasyon ug tabunok. Kini usa sa natuki atol sa New Year's call sa kadagkuan sa Talisay City Police uban nila ni Police Lieutenant Colonel Homobono Sayon ug Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Kaginang buntag, matod sa mayor nga angayan lang higpitan pag-usab ang pagpatuman sa discipline zone sa duha ka mga barangay nga mga business district aron kalikayan ang mga disgrasya ug kriminalidad. Subay kini sa natalang mga vehicular accident sa duha ka mga barangay sa tuig 2025. Magtinabangay ang Talisay City Police, City Toda, Anti-Vending Task Force ug uban pang mga departamento sa Talisay City Hall sa pagpatuman niini. The ordinance is there. The ordinance is already there and that we should just fully implement it. To avoid any mga disgrasya. Ang ako lang gud kay kadang paglabang sa daan, kanang ang importante ang paglabay sa ilahang mga basura. Importante na naa nagyoy makita nila na nagbantay. For this week, we will focus more on information drive, pagpahibalo sa mga tao, ilabay na kato mga sidewalk vendor, pagpahibalo nga di gid angay nga mamaligya diya sa kilid sa kalsada ug ingon man sab katong mga naay sakyanan kilid sa kalsada nga makapahuot sa traffic.